O Pidjot, hari makakalingkod adaw. Alangan, mus pa ang kwal ko, nabuang ka? Ikaw kasi gila magkakali. Pidjot, iri mo ka. O kitabon mo ni apo ni Pidaw. Pariyan mo kula na, iri ka. Sa agal sila ka Pidjot. Sa gata pa sila na apo ni Pidaw. Kasi ka itong ngalan sa imuang apuan? Si Arturo! Itong manungag, sinampulahon ni nanay. Ikaw, kasi may ngalan sa imuang apuan? Ay, dili isa naman nagway isa sig pangutana na. Kay, si Aura ba ka? Hingabaan ka unjag. Isa ba? Isaw? Anan? Oh, si Kuan, Hisaw. Okay class, magsugod na ta kay nahilom ng baboy. Pila na gato yung edad? 15, sir. 15, sir. 15, sir. 15, sir. 15, sir. Unya, unsa may ganahan ninyo po? Mahimo 16, sir. Ay, dili jadagay ron mo ang inyong itubag. Kanang inyong profesyon puhon ba? Sir. Ako, sir. Oh, Toknoy. Unsa may ganahan nimo pagdakaw nimo di ay? Mahimong sundalo, sir. Tarong sa itubag diya Toknoy kay. Dili sa pulalim na magasundalo. Kay patyo na ba nagrebuilde ang mga kuan balita-balita karon mga dahang kay nga hitabuan ng patyo rebuilde. Nya, mudayon ka na? Aw, mag-reveal din naman ko, sir. Aron di ko mamatay. Ay, noy, Toknoy. I think you have to think other career, Toknoy. Pare sa nang magsasaka. Oh, pareha na ni Jobin oh, like Jobin. Oh, pare sa nang gilingkuran ni Jobin oy oh. Muna siya example ug magsasaka. Nga? Magsasaka? Di ko. Toknoy, importante sa atong kinabuhi ang magsasaka. Nga naman, sir. Nakabalo pa ka, Toknoy? Kung di sa gikan ang bugas gikaon ninyo, gikan na siya sa dugo ug singot sa magsasaka. Yaks! Iya! Naku! Patay tayo dyan. Pastilan, Toknoy. Ang pasabot manggod anak noy, gikugihan na nila o gipaningkamutan nga aron ang tanan makakaon. Okay, next topic ta, tuod. Good morning, sir. Oh, late na po ka? Pastilan, Dodong. Ilan na ka oras nung late ha? Kung gani, sir, sorry kay sir. May gani kinakasakbot pa ko ninyong klase. Kung dili pa kay kulit. Kung dala ng bulaman ako ng baka, hindi na ako pakiruhan eh. Ay sus, Simon. Wag ko ganahan yung mga attitude. Nang tawa pa lang ako, kanunay na magkalit. Wag ka balo, bagsak na baka na yung mga subject ko gyud. Tuna na yung kalakira. Nya, kabalo na yung mga ginikanan na na. Nga mo na yung grado. Kabalo silang mama, sir, nga bagsak ko, sir. Nya, gusto may giingon. Apel bad word, sir. Ay, og mga bad words, ayaw na naman isultek kaya na yung mga classmate. Aw mo, manggali ng walay apel ng mga bad word, sir. Walay giingon akong ginikanan. Ayan! Sila, ayaw na naman ng istorya-istorya mga bad words niya. Bali na na ba kato, kay magatiwas na ni klase. Kaya mo, ganda ka ng oras. Pastila, napaka-appointment ka ron. Sige, sir, sige. Sorry. Ngayon na, magkasinabot ha. Oh, yung gipahukot. Nya narahanan ng gulitan. Kakonsentrate mo kagpaminaw na mga klase nato na sige maglanta ng bakaw ka sa padlong. Daliman sa pala magkamusungan ganay mo mga kauban niya, oh. Tawa, oh, pamati na naman. Di na concentrate mga klase. Tikap-tikap sa ng ba, bisa kulitingo. Mudyan na andan sa inyo, ha? Dili, sir. Ako na naman gidalahari paglingkod na ako kay. Mawala ni Unza, mapuna na niya ng mga bad words, so. Kamong mga estudyante mo, aptik kay mo dula og basketball. Pero mag-exam, palpak. Matay na, sir. Common sense ra ko na. Usay common sense. Maazo man ang basketball, sir, kay na may teamwork. Kaya kanintis na to, naging pasuon niya, ho. Dalo kita ang sharing ka ba? Ano rin nagsunod ang baka na eh? Ayay, dili Jot, ikaw mo good Jot, wala kay tuon-tuon manggol. Kanunay pa jud ka kung makitaan nga mo suon pa jud ka aning sos o tropong botol-botol po. De, gaabot na noon mo. Okay raman, good, sir. Kaya naman po ko strategy. Unsay strategy? Kaya ang isulat man gud niya, tro, niya ang isulat mo na ako, Pauls, mausa na. Ayay. Woohoo! Masarang mo noy.
Otro po ni si Rodel. Wapoy nakatunan. Unsay giingon nimo, sir? Wala kay nakatunan. Oh, sabot ka? Ako pa, walay nakatunan. Ako pa. Oh, ngano naman na Rodel? Ikaw nang walay nakatunan, sir. Ha? Ako mo'y walay nakatunan? Iga sige na makapangutana, pangutana. Hala dyan naman pangutana na mo. Ug buot pa og naa kayong katunan, sir. Di na naman untak naman si pangutana na mo hiire. Gasalig naman kag answer na mo. Dili ng God. Maong nangutana mi ninyo, kay aron mahikabalo mo og unsay answer. Kay kami mo pimutudlo. Mao jud, sakto jud na. Wa pud akong nabantayan part. Sige na pangutana, wa man day nakatunan. Mahal pa jud kay tuition pihan eh. Dili kay maong ni mahal ang tuition fee. Kahing mahal mo pud atong mga palaliton karon. Unya, dapat jud kay gibaligyan namo, sir. Oh, unsay gibaligya? Ibabayad mi nimo, sir. Unya, nangwarta ka namo mga estudyante. Hanay, wa na ako gipabayaran ninyo. Unsa ni akong giingon? Sige, mangugag ingon sir og pay attention. Ay, dili. Mungingon ko nga, pay attention. Tungod kay mabanhaan kaayo mo. Sakto jud ka pinong. Bago pa gani nang gaingon og paamuton tag ipapalit og litrato. Ay, litrato? Kuha na siya, pananglitan og mingawon mo sa inyong mga classmate. Naamoy mali-li. Yes, sir. Nganong apil man sad ka sa among mga litrato? Kuan manggod, ang pasabot anang litrato, basin pohon, 20 years from now, makaingon mi nga, Uy, si Vince, pulis na. Uy, si Simon, sundalo na. Uy, napa si LGO, engineer na. Uy, si Rodel, mayor na. Kaya si Jovino, maestro na. Sir. Ako, sir. Ako. Ay tuod, kini si Alvin, tulisan na. Unya, si sir, patay na. Oh, namatay lagi. Diharang po gihapon ta padulong tanan. Wa ta ka balaog niya pagawas nimo, pandol ka. Ay, tuod, wa man tuod taga sugod na klase. Sige na matang tabian eh. Magatiwas ta. Ah, atang ka naman mo og time na. Sige, mag-guitar ta next meeting. Ah, next meeting! Wasi inong dyan yung pag-skwilan ako! Ay pa yung skwilan ko next meeting! Yati, punong ninabatay trabaho! Aray, baka! Sige sir, next meeting, nakatawag yung magkaklase na dyan tinuod! Yati, puna magka-disturbo mo kung sa trabaho, anong tao, aray! What's up, mga So karon mag-shoutout ta dire sa YouTube. So Yo. shoutout JC Milian, Richard Paredes, Beniza, Pern, Badajos, Jerusalem. Vincent Kyle Aquipiado, Gilmar Galilia, Marie Gumalis. Gilmar Galelia, Nidilen Sumatra, Wise, Ogrod, Eve Flores, Masterian Vlog TV, Silso Benitez, Winske Alibio, Carcel Mendoza. Shout out to Timaras Cafe. Gas mare, madla. Shout out ko sa akong mga ginikanan nasa Talayong. Then shout out po ko sa akong lolo, lola, Arturo Minda. Shout like kaong mong Gindusan. Shoutout ko ni Hygiene Magsayo, Tandaping. Shout out sa akong papa, Binzi Yano o ni Lisil Yano. Shoutout ko sa kong mama si Jirilin. Shout out Aldi Nomoto. Shout out Stephen Yo. Shoutout Tokyo Locanon. Shout out Agaw Rodel. Shout out The Binzi, walay subscriber. Steve Estrosco. Monetize na. Dairo. Dario lang. Sige, busy. Sa mga tanan guys, salamat sa inyong suporta. Huwag kalimot sa pag-follow sa mga account diha, dire ba? Basta na ato tulong kabok diha. Juan, Facebook, TikTok.
So, ay kalimot sa pag-subscribe, pag-click sa notification bell og para ma-update mo sa mga upcoming videos na mo ng mga makalingaw. Dayon. Ug ganahan ka magpa-shoutout, comment ra below. Shoutout naman na tanan. Walay gipili, angay tanan. Bata tigulang naipiang. So, moro dito na yung dog. Moro dito tanan. Siya, Diyos, moro dito tanan. Sige. Hashtag mamarang. Say your day, your greatest weapon against stress. Peace out.